Ikaw ang Diyos nga labing kamahanan, manunubos sa tanan na katawhan. Amay kang pasalamat sa usang pagkaib, ikaw pasidunggan. Ang tanang mga binuhat, magasimba sa iyong bayaanan. Kaya sa kamatayo, nagpagkakinabuhing walay katapusan. Jesus, maglay ka sa kinabuhi ko. Jesus, maglay ka sa kasing-kasing ko. Ang kanang ko igabayaw kapag daig magkasayaw. Kaya ikaw akong hari, ikaw ang akong Diyos. Manunubos sa tanan na katawhan. Amay kang pasalamat sa isang pagdaig, ikaw pasidunggan. Ang kanang mga Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuon siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod ngadha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, nahanawaan. Maayong buntag sa tanan ng Igsoon. Ang atong oras karon alas 6:33 sa sayo kapong-talon. Kumusta ba ang inyong napakatulog? Kumusta ba ang inyong napagbangon? Labi na nining adlaw nga Martes sa 20 sa Agosto sa tuig 2024. Sunlight si Manaw sa Igsoon, maunga siya kaambulan sa Agosto o by next month, September, October, November, at sa state is December. Salamat sa Ginoo, mga ikutan ka nato tanan sa tanang mag-igsunan din ni sa balot o dapit sa Pilipican o sa dapit sa Kangway o sa tanang kanaminaw sa SNFM 95.3 sa dayo sa inyo mga napaka-radio sets. May ikutan ka nato tanan sa Bisaya sa Mindanao. Ilabi na sa laing mga naso, Ginoo magaprotekso o magabantay. Ang Ginoo mag-amping sa karuman sa matapos ang Igsoon. Sa iyo tagsugon mga kaigsunan, tungod kayo doon po tayo mga lakaw. Kayo na tayo mga obligasyon Igsoon. O niya, bilisang na ito mga
ma-perfect ang sitwasyon tungkol kay kita sa iyong nagagad sa ilahang mga oras. Wala pa pasalamatan ng Ginoo. Ang importante ang kita lang usap ang mag-adjust tungkol kay kita man usap ang nagagad kanina. Pasalamatan ng Ginoo ni ang mga tagdaan. Labi na sa tanan namin ako sa Shine FM 95.3. Ano na naghatod o nalabas ng mga mensahe ikan sa pulong sa Ginoo. Labi na sa inyong pagbangon karon, sa inyong pag-open sa inyong mga FM radio na nagapalipot din sa Sitio Balok Barangay sa Tulinyo at Tanay City, Negros, Oriental. Sa ngalan sa labing halandod na Diyos o sa Pinopi, puwersa sa kalangitan, sa ngalan usap sa ato ang station manager referent Richard Canilario. Sa ngalan usap sa atong general station manager referent kay Brian Makasaon. Ani ano sa kanyang ubos kalagan, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahanginan, o sa social media o sa Facebook Live. Lusong Visayas ang Mindanao kutob sa maka-open ini o kutob sa maka-share o makapamit nining maong nga mensahe karon. Ang Ginoo magapamuhat, ang Ginoo magagiya, ang Ginoo mag-apil sa matag usa ka mga kinabuhi. Magandang umaga po sa ating mga kababayan dyan sa Maynila o maaga na magandang umaga rin na maupay na aga dyan sa Samar at Liti o mayong aga sa Subong dyan sa Occidental o may buta ka na itong tanan din sa Visayas and Mindanao. O good morning sa tanan nga naa sa laing mga nasod, labi na sa nakalaing-laing mga nasod na maka-open ini ang Ginoo maka-amping sa matagusan, labi na sa tanan nga mga alagad sa Ginoo kanunay nagasunod nining ato mga programa. Salamat sa Ginoo ang atong pagkatunan mga kaigsunan nining matabong kabuntagon. Usa kini kaangay natong himatloran ibig sa atong kaugalingon sa atong pamilya, sa atong pagtrabaho, ang mga negosyo, mga butang na naangkon nato ato kining panikamutan na naa tani ini minsahiya. Kaya kung wala ta, yaning minsahiya igsuot atong kinugduman, dili siya mahitabo kahatagan tas insakto ikan o niya sa Ginoo. Ato sa buhaton igsuon, mao nga ikaw o ako na kinahanglan dun o pulong sa Ginoo. Idaghan kayong nagwali sa social media kaya kamagama lamang ilang magalingon na mga pinulungan aron i-brainwash sa kadaghanan even sa timog kalibutan. Kung ikaw o ako huwag basa-basa sa pulong sa Ginoo kaya ma-scam yun ta. O nga ikinahanglan igsuon magpatbon ta sa itong pagkinabuhi din sa silong sa langit. Mayroon mga kaisunan inyong ubos nga lagad karon ay naghatod sa mga lapas ka mga mensahe na pinasikat kayo sa Biblia aron ang matagusa dilig yun mauwa even sa katiligban nga itong napuyan din sa silong sa kalibutan. At ang pinugduman mga igsoon wa ko rason na ikaw o ako dili mulagat sa Ginoo. Kaya kung dili ka mulagat sa Ginoo na kailahin na dialagaran, dili Ginoo ang imong dialagaran. At ang pinagduman daghang nagtawag sa Dios, hindi sa pulong sa Ginoo, daghang nagtawag ka na kung Ginoo apan dili makasulong niya sa tingharian sa langit. Kadto lamang nagtuman sa iyang kabubuton.
ikaw o ako, we can try to us in ourselves. We can try to examine in our own self. Kung ikaw o ako o ang Diyos na'y nasayod nining tanan. Mag-ampo ta mga iso. Labi kaphanan o may gugmaon ka ng Diyos Ama. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Isaac. Ikaw usap ang Diyos kang Jacob. O ikaw usap ang Diyos ka namo. O sa imong mga katawhan nga nagtuman sa imong mga pulo mga mensahe. Salamat o Diyos sa imong pakikuban ka namo. Sa tibok na kong panimalay. Isa pa man sa among asawa karon nga nasa SA. Doon ay mga pagsulay. Isa pa man o Diyos sa iyong mga kaubanan. Yahi, labdagi kanunay, ang ilang matag sa kabutan, ilabi na sa among patigas kinabuhi, imo siya kapingan, o imo siya hatagan sa kanunay, sa kalahugan, ikan kanina. Salamat o Diyos, kabisan pa man sa nakapalipot sa maong area, bisan pa man sa iyong mga kaubanan karon naman. Ingatan na o dapit sa kabutagon, imong hatag ka namong Lord. Ikaw ang akong ipasilogan, ikaw ang akong ipasalamatan sa imong pagkamaayo sa tibok na kong panimalay. Sa tulong na akong kamanganak, sa akong ugangan, sa tanan ng nagkaisulan din sa balok, at sa tanan ng kaisulan dapit sa Pilipigan, hindi by Pastor April ng Kapturan, o sa dapit sa kantoy o Diyos, sa mga pag-ampo na nakanin mo sa mga pamilya, sa mga idol family. Hindi man naglawa, mahal, ikaw mag-amping ka na mo, o ikaw mga protection sa mga usa, kama kinabuhi, labaw sa tanan, niyatong magnanagdokol, iha sa imong kamaturan. Sa paman sa amo, ang station manager, Pastor Gideon Canario, Pastor Russell, o ba silang dua kamana, o sa 101.3, sa Saint FM, sa Malabuyo, kama. Ikaw, Diyos, magkapanalangin, magkakamuhat ka, sa matapusan ng mga pinabuhi. David, sa mong General Station Manager, Reverend K. Brian Batasaon, ikaw sa makapanalangin kanila o mag-supply, isan pa man o Diyos sa tanan ng mga DJ sa Saint FM. Isa pa man sa kinabuhi ni Pastor Alejandro Paragoya Anhan na nakaroon sa dapit sa Fuente o Diyos, uban sa iyang pamilya, uban sa iyang asawa, o mga anak, o sa uban pang mga katawhan, ayan mga kauban sa maong dapit. Gabita, ang iyang kinabuhi o Diyos, alam sa pagpadayon sa pagwali sa iyong mga minsay, mga puno. Labaw sa tanan ini mga dapit, sa tanan o Diyos, nga naminaw sa Saint FM, ang ini mga dapit o Diyos, mahimo sa mag-abag, ini mga FM radio, aron ang imong mga pulog, mga mensahe, mahatod o madungog sa naglaing-laing mga sityo o barangay na nagapalibot nining mga dapit. Panalangin ni amata ko sa o Diyos, sa bukiran sa Bahi City, sa bukiran sa Tanhay City, o sa bukiran sa Bayawan City. Botog sa makadungog nining mao nga pulong karon. Panalangin ni amata ko sa kanila amahan, o kopte o kapili ang ilang mga kinabuhi. Ikaw lamang nasayod, o ikaw lamang nahibalo sa matag desisyon o una-una sa among isip katao. Salamat amahan sa imong pag-amping kanunay kanamo. Padayon kang nagatiman, bisan pa man sa tibok na pagpanimalay. Gihay o Diyos ang among presidente, gihay o Diyos ang mga senador, gihay o Diyos ang mga gobernador, ang mga congressman, ang mga mayors, ang mga konsyali sa nagkalaing-lahing city sa bukog sa mga kalungsuran. Labaw sa tanan nga mga barangay captain o mga konsyali sa nagkalaing-lahing mga barangay sa tibok Pilipinas. Salamat o Diyos sa imong pagkamaayo kanunay, nagatiman ka kanamo, nagamping ka kanamo amahan. Adunay mga panahon nga dunay mosulog-sulog sa among hektar, apan padayon kami mukupot sa imong mga saad, pamagay ang imong mga saad, adunay kasiguruhan kadaugan ikan kanina. Salamat o Diyos sa imong pagkamatilig anon. Salamat po Diyos sa imong pagpaila kanunay kanamo na ikaw ang Diyos makahimok sa bisan unsa na mga butang
dini sa silong sa kalibutan. Samtang kami, O Diyos, magapamalandong kanunay sa imong pagkamaayo. Dili na mong ikalintan nga maayo ka kanunay sa tanang panahon sa mga kinabuhi. Imo pamigihatagan og laing gininhawa karon. Imo pamigihatagan og laing kusog nining mag-adlaw. Aron kami, O Dios, makapadayon, makalahutay sa among mga pagkugi dinhi sa silong sa langit. Salamat, O Dios, sa mga butang nga imong gipiyang kanamo. Salamat, O Dios, sa lapas na hangin nga imong gihatag kanamo. Salamat, O Dios, sa presko nga kusog nga imong gihatag matag adlaw. Aron kami makaliho, makakugi, O Dios, sa among inadlaw, mga Panginoon. Salamat, O Dios, sa imong pagpapakita. Salamat, pasalamatan. Salamat, O Dios, sa pagkatawhan karon na sa mga problema. Na makagulo, naastag ko yung mga kabukat silang kinabuhi. Ipadangat, O Dios, ang mga mensahe silang kinabuhi karon. Aron ilang mahihibalan na aduna sila'y dakong paglaom ikan kanimo Ama. Salamat, O Dios, iningatag na o dapit sa sayong kabuntadon. Ako kang ipasalamatan, ako kang ipasilungan, ako kang ituloy sa tibok akong kinabuhi, bisan pa man sa tanan na mo mga anak o sa akong lugar. Ining maong nga dapit, O Dios, imong kinulukuban sa imong hamiling na dugo, labaw sa tanan mong paigsunan din sa balok, lapit sa pilipigan, lapit sa katuig, o sa magkatawhan, nga adunay kahadlok ikan kanimo, Lord Jesus. Salamat. Ingatag na kong dapit sa kabuntadong imong gatag kanamo. Walay hunong bukoy po sa akong pagpasalamat na kanimo. Kanungganan kay mayaan, na nakambit kanimo ang tanan. Inaagi lamang sa imong bukto ka personal na mo na manluluwas. Amen. Oh. Amen. Salamat sa Ginoo mga kaisunan. Medyo taas-taas o sayo-sayo pa ta nakasugod nining ato nga programa. Awa pagkat mabot ang alas 4 sa kabuntagon, alas 3:53 pa sa kabuntagon. Maraming sayo kong live mga kaisunan. Kaya na makoy mga lataw. Mga direksyon na to pwede nga atong sa iluan. Basta wala rin mga bukat nga kakulian mga kaisunan nila pinasa itong physical nga bahin. Bibila na ito kaadlaw mga kaisunan panunay lang yung mag-music kining ato nga FM radio. Nahantod karon mga kaisunan doon na lang gapoy gani video sakit nga gamay sa ako nga dila inig sulti isuot. Kaya dili pa man gyud kay kompleto ang kaayuhan. Apan nagtuo ko ang kompleto nga kaayuhan mga abot sa atong kinabuhi mga kaisunan. Ato kini nga basahon dinhi sa maong sinulat sa mga Salmo kapitulo 51 versikulo 6. Ato pagatunan mga kaisunan ang pulo nga matinud-anon. Putan mga igsoon daghang musulti nga matinud-anon ato Ginoo. Seryoso ko nga mga lagad nimo. Wow. Nindot. O matahok kayong pamalandungan o paminahon. Nga magula sa bakbak sa katao. Adunay gitawag o promise. Saan mga pulong nga makapapuhi sa paglaom sa katao. Apan hinugumi loyo nining tanan dunay kapakyasan ang tao. Ngano man moabot sa punto ang tao dili na mahitabo nga matinud-anon siya kung dili siya makatuman sa ihang katungganan. Dili siya mahitabo nga matinud-anon sa iyang kinulungan. Nasa luyo yan ang tanan
dili niya mabuhat ang ginito sa iyang dila gikan sulod sa iyang kasing-kasing. Usahay makapamalandong tayo mga kaigsoon. Mao nga atong hinutukan o kanungay natong una-unaon ang matagpulong nga mugula sa atong pinaagi sa atong dila. E kung watay dila igsuon, even dunay dispresya gani imong dila, di gud ka katarong og ito. Dili ka ka-express, dili ka litok og larino kung dunay problema ang dadala sa imuhang tingog nga mao ang dila. Mao nga ikaw o ako itagaan niini aron magsangyaw sa minsay sa Ginoo. Ato ning basahon na igsoon. Ang ato nga teksto dinhi makita sa Salmo 51 versikulo 6. Ingon diri sa atong pagkabasahon mga kaigsoon. Di kinahanglan abat ang usa ay mao kini failure sa kasagaran sa mga Kristiyano. Mao ni mahitabo nga kasagaran mapakyas ang tao. Akong basahon. Si Salmista David naningkamot siya. Nagsakripisyo siya. Nagtantos sa panahon nga iya ma-fail ang Diyos dili mahimot sa iyang kinabuhi. Doon ay mga sitwasyon o panahon nga si Salmista David mapakyas, masayo, apan nagpabilin siyang nangayo pasaylos Ginoo. Usahay ang mga Kristohanon kampante na o makapenegurado na nga luwas na siya siyang kinabuhi. Igsoon dili na may prinsipyo sa tao. Kaya kung moabot na sa tao, magsalig na lamang siya kung mahitabo nga moabot ang panahon sa iyang kumpiyansa, maunay mo taral, maunay mo dala sa kalaglagan o kapilihan sa iyang kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan. Ingon diri mga igsoon, aban ang imong gikinahanglan mao ang matinud-anon kasing-kasing. Walay lain ni kinahanglan ang Diyos. Hinumdumi, wa siya magkinahanglan sa imong profesyon. Wala siya magkinahanglan sa imong rangko. Bisag Prime Minister ka pa. Bisag ambasador ka pa. Bisag presidente ka pa sa tibok Pilipinas. Ug unsa pa ang imong rangko dinhi sa silong sa langit. Bisag unsa pa imong rangko sa dagkong university. Sa tibok katilingban ang gikinahanglan sa Dios katong kasing-kasing nga matinud-anon sa diha nga ang imong kasing-kasing matinud-anon andam na siyang mopailalom sa desisyon sa Ginoo. Andam na siya magpa-under control sa gahom sa Diyos. Mauna iyang ipangita. Wa siya magpangita sa kasing-kasing natin pagka-araw inon lamang. Wa siya magpangita sa mga katauhan na hipokrito. Kung dili ang iyang ipangita katong sincero, dili lamang sa iyang pinulungan, kung dili mismo sulod sa iyang kasing-kasing iyang mabuhat ang tanan. Hello. Ingon diri, apan
apan ang imuhang gikinahanglan mao ang matinud-anon nga kasing-kasing. Busa pun-a ang akong kaisipan sa imong kaalam. Wow! Ibig si Salmista David, nangayo sa kaalam, gikan sa Dios, dili lamang si Salmista David, hasta ang iyang anak nga mao si King Solomon. Mao nga ang gibuhat ni Salmista David, gisunod usab sa iyang anak nga mao si King Solomon. Mao nga kung unsay kinabuhi o batasan sa amahan o inahan, mausap na'y kasagaran nga masunod sa iyang mga anak. Kung unsa may style sa iyang papa o mama, mausap na'y kasagaran nga masunod. Amen ba? Kay maumanay naman sa kahayag sa iyang mga kabataan. Maumangani ang papa na aspisyo, ang mama na aspisyo, ang mga anak mas grabe usab kunyang bisyoso. Mao nga ibig sa katilingban ang basihan sa katilingban ang maayong mga binuhatan sa ilang mga ginikanan. Mausap na'y mahuna-una sa mga tao na kini maayo maning iyang papa, maayo sa maning iyang mama, kini mga anak posibilidad nga maayo sa ni. Wow! Ano man, sikat sa imong pagkahimugso, sikat sa imong pagkatao, ang imong mga ginikanan maunay imong ikauban. Maumangani ang Biblia igsuon, ikinahanglan doon na kay kaalam, doon na kay kahibalo, o kahadlok labaw sa tanang atubangan sa Ginoo. Kung masagol man ka sa katilingban, apan hinudumi, dili mahitabo ang imong pagpangalagan, ang imong pagkaikaw, ang imong pagkaalagad, dili na siya mahitabo nga madala kas kalibutan. Ipakita ang kahayag sa kangitgitan na ikaw ang kahayag sa katilingban. Dili pwede igsuon na ikaw ang nandahalang kahayag, maapil o matakdan kas kangitgit sa kalibutan. Ni si Jesus dinis kalibutan sa iyang pag-ari. Wala siyang ningari sa kalibutan aron sa pagluwas ni adto mga matarong, kundi sa iyang pag-ari, ikaw o ako na makasasala atubangan sa Ginoo, maunay iyang tuyo. Unang ikaw perpekto sa imong kinabuhi, unya magsalikas imong pagka-perpekto, o kumpiyansa ka kay wa kay kaalam, ayay imuha namang ordinary nga pagsabot ang Biblia, mga kaigsuon. Unsay giingon dire? Apan ang imuhang gikinahanglan mao ang matinud-anon nga kasing-kasing. Busa pud ang akong kaisipan sa imong kaalam. Ingon ang city igsoon. Inuwi ako pinaagi sa hisupo kung maputli ako. Unsa man ang hisupo, mga kaigsuonan? Kana ba ang pagtudlo na igon gyud ka? Pahinumduman gyud ka. Usahay magod ang tao mga dumog mensahe nga tinud-anay, maluya, maguol, mupag-ahot, mapakslahin, maulagi. Ako na mo putingali ni iguan ni ay. No. Hinumdumi, dili lamang ko sa kataong naminaw sa SNFM. Dili lamang ko sa kapamilya ang nagsunod nining mao nga programa. Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod.
basta na as Biblia, dili na mo na taguan. Puglayhan tang magkaton sa malang kasulatan, hala pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ayaw paminawa ang imong silingan. Ayaw paminawa ang ubang tao, mawa gani magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Ikumparar kung unsa may ang batasan, ikumparar ang batasan kinaiya sa tao nga manadlokon kung dunay kasing-kasing sa iyang isikataw. Ang kasagaran magod makita sa kalibutan may igsoon ang mga taong tigpakaarong ingnon lamang. Apan ang mga tao nga dunay kasing-kasing nga seryoso mo na dili kayo kaagpasan sa katilingwan, ay mahimo lamang maabusaran. Hello, mao nga si Salmista David ni ingon siya, Hiloi ako pinaagi sa imong hisupo o maputli ako. Hugasi ako o mahimo akong putli gayud kaayo. It meaning to say, si Salmista David kanunay siyang nangayo og tabang. Nangayo siya og pasaylo anytime. Kay iyang gidawat siya ang kaugalingon na dunay mga panahon na dunay siya kasalanan kayang napugitan natubangan sa Ginoo. Usahay ang taong mingon, noon na ng mangayo tagpasaylos Ginoo. E kung mangayo daw tagpasaylos Ginoo, sa to pa sige ratang pagpakasala. We can try to ask mga kaigsoon, mangutang na ko karon sa inyong kinabuhi. Sure mo, nga balaan na mo ato bang as Ginoo, totally, in 100%, samtang buhi pa mo sa kalibutan, mga alagad sa Dios, kaya doon naman po yung mga alagad sa Ginoo nga arrogante ba? Nakasala na magani ang tao sa una-una. Nakasala na magani ang tao makapanaway ka sa mga butang sa imong isikatawo. Makapangyubit ka. Kaya ang imo ang kaugalingon ray gilantaw nga maayo ka. No. Dapat eksaminon mo sa ang atong kinabuhi. Dapat kanunay natong eksaminon, kanunay natong posisahon. Si Jesus mga igsoon sa iyang paghukom, doon nagyoy gitawag o hustisya. Nganong moingon man ko ni si Jesus sa iyang paghukom, nasa hustisya. Dili man siya magbuot sa iyang kaugalingon. Nganong dili siya kabuot sa iyang kaugalingon, doon na may amahan nga mao ang Diyos nagpadala niya. Mag-agad man siya desisyon sa iyang amahan. Ikaw o ako karon, nag-agad ba ka sa pulong sa Ginoo? Nag-agad ba ka sa desisyon sa Ginoo? Nag-agad ba ka sa mensahe sa Dios? Amoy mo tudlo o mugiya ka nato aron ikaw o ako mahimong balaan sa tubangan sa Ginoo. Usahay malapas ang tao tungod lagi kay kampante siya sa iyang gitawag pagka-Kristohanon. Mahitabo ang tao nga matawag og relihiyoso. Apan ang iyang kasing-kasing una-una perteng layuan at tubangan sa Ginoo. Ingon diri si Salmista David, Hiloi ako pinaagi sa imong hisupo og maputli ako. Hugasi ako og mahimo akong putli gayud kaayo. Versikulo 8, pamatiya ako sa tingog sa kalipay o pagmaya o bisan gipigis o gidugmok mo ako, malipay na usap ako. Ayaw isipa akong
mga sala. Hinoon, papasa ang tanan kong pagkadaotan. Ano na yun si Salmista David? Nangayo, pasaylos Ginoo. Apan sa liha nga doon na sa mga kalihukan nga dili mahimot ang Ginoo sa iyang kinabuhi, pahinumduman magod si Salmista David. Gawa si Salmista David, maminaw siya ang mga suggestion. Maminaw siya sa mga katawhan na ibig ubos sa iyang posisyon. Apan kung leader ka, nagdala kang mga tao, di sab ka maminaw sa imuhang mga kaubanan, ay maulagi, ako'y magbuot. Lead ko, pastor ko, leader ko, ayay. Kung ang imong pagka-leader, layo kayo sa pulong sa Ginoo, layo sa Biblia, igsoon, wala na nagsubay ni Ana, dili na sa leader, ikaw rin nagpili nga ikaw mahimong leader. Inumdumi mga igsoon, maabot ka ang panahon, na dili ka magsigi sa imong pagka-leader. Ingon ang 10, ingon ang 9, balik ko sa 9. Kung ayaw isipa ang akong mga sala, hinoon, papasa ang tanan kong pagkadaotan. Utlia, o Diyos, ang akong kasing-kasing, o hatagi akong pagko, o masinugdanong espiritu. Wow! Ang say mga pag-ampo ni Salmista David, Tutlia, o Diyos, ang akong kasing-kasing. Una ka matingala ka sa tao, nga moingon ka nga, pwede mo na siyang yupuha. Urag dili mo na siya makapalong, makapuak o baso. Pero lahi man ay batasan, na ang may sikreto di ang kinaiya. Malito pa man ay sa tanang malito. Unang magismaya ka. Naba na sa Biblia? Yes, na sa Biblia. Nya daghang magpakakasalapati apan mga lobo. Daghang magpakakarnero apan mga lobo. Inumdumi mga igsoon, diha nimo mahibalan ang tinud-anay nga Kristohanon sa katilingban. Diha nimo mahibaluan kung kinsa ka o kinsa sila pinaagi sa ilang mga batasan. Inumduman na to igsoon, isag asa patang simbahan sa katilingban. Apan kung di ganit ta magpapakwa, di ganit ta magpakorehir sa pulong sa Ginoo, until now and forever yun na ang imong batasan, o kana di yun na madawat atubangan sa Ginoo. Ayaw isipa ang akong mga sala, hinoon papasa ang tanan kong pagkadaotan. Versikulo 10. Utlia, o Diyos, ang akong kasing-kasing, o atagi akong bag-o kung masinugtanong espiritu. Mangutan ako karon. Doon na nabay gitawag masinugtanon nga espiritu. Kaya ang matinud-anon nga espiritu, mga igsoon, masinugtanon nga espiritu, mutuman magyuna, mubuhat magyuna. Dili man na mo reklamo basta para sa Ginoo. Mangita mo ginasay paagi. Ngayang matuman ang plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ingon ang 11,
Ayaw ako isalikway o ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Pinungdan ko ng Espiritu sa Ginoo, mobiya nimo, mubulag nimo, ayaw pagdahom, ayaw pagkas Ginoo. Mamagani mga kaisunan, adunay daghan kay mga pangitabo, adunay mga estudyante nga ipangpusis. Adunay mga estudyante karon atong madungog. Adunay mga espiritu nga nilimao nga mosunod sa tawo. Kanang mga espiritu ha naglaag-laag na sa kalibutan tungod sa mga pagtulon-an nga supak sa pulong sa Ginoo. Mudanag man na mga igsoon, manghasi man na ang pagbantay basit usa ka nga masudlan niya na. Ayaw pagpangaraste kaya kung wala ang espiritu din na sa imong kinabuhi, pwede kang masudlan niya na. Maunga si Salmista David, ayaw ako isalikway o ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Kaya kung mapahilayo ng Espiritu Santo sa imong kinabuhi, lahi na ang Espiritu nga mugiyan nimo. Unsa may mugiyan nimo, pastor? Unsa may mugiyan nato? Espiritu sa atong pagkatawo. Kung bati ka kaniadto, mas mabati pa ka. Ingon ang 12, ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Ligo na ako ug himo ang masinugtanon kanimo. Wow. Ang masinugtanon di ay atubangan sa Ginoo, maoy iyang gikinahanglan. It meaning to say, kung ikaw masinugtanon, that is matinud-anon ka atubangan sa Dios. Atong i-play, matinud-anon ka. Apan usahay ang tao, dili makakuha sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Dili ka agpas sa mga butang na bibiyang sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Doon ay mga panahon igsoon na mangandoy ka sa mga butang. Kung ikaw wala na pakyas ni apan hinunumi, ayaw sa pakyasa ang Diyos sa mga panahon nga siya nagkinahanglan sa imong pagsimba. Nagkinahanglan ang Diyos sa mga panahon o oras nga ikaw mo himaya nga ito kaniya. Usahay ang tao igsoon, dili ni mo ma-explain, dili ni mo matugkan ang kasing-kasing una-una. Ang makatugkan o mag-examine lamang nini, maulamang ang Diyos. Ako, ikaw, dili mo kabasa sa akong kasing-kasing. Kung ako di ko kabasa sa iyong una-una karon, sa iyong tagsa-tagsa ka mga pinag-anan, sa inyong pagpaminaw sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod, ang Ginoo lamang makahimok nini pagbasa. Naguol ba mo? Nasakit ba mo? Naigo ba mo sa pulong sa Ginoo? Ang Diyos lang masayo din. Adunay mga katawhan nga moingon, pastor, tabangi ko mga pag-ampo. Ihatagan ko taas ngaran ko sa katilingban. Pastor, taga-tabangi ko mga pag-ampo, katagaan ko mga butang.
Pastor, tagaan ko, tabangi ko mga pag-ampo nga mahuman ko pag-eskwela. Tabangi ko mga pag-ampo nga makaangkon ko ang mga butang. Yes, of course. That is our obligation to serve any people. Maunay among mga obligasyon. Maunay among katungdanan sa pag-ampo sa tanang tao sa tibuok kadalingban. Walay gibihig, walay gilabanan namo, kundili kamong tanan gimahal labaw sa tanan kabangan sa Ginoo. Kinsa man ta nga mubaliban sa inyong mga yamok mo alang sa pag-ampo ato sa buhay na ito nga Diyos. Even si Jesus, di siya kaako sa pagpataas siyang kawalingon, kung dili ang iyang ipataas, maulan yun ang amahan na mao ang Diyos nagpadala kaniya. Ang tinun-anay nga Kristohanon, ang tinun-anay nga alagad, magpapiling mapenopsanon, magpapiling mapugnanon, magpabiling magpailog at ubangan sa katiligban. Mao nga si Salmista David mga igsoon, ingon siya din, ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako, ligo na ako o himo ang masinugtanon kanimo. Ay ang tao nga masinugtanon mga kaigsonan nag-illustrate na sa iyang pagkamatinunan. Sa diha nga ikaw matinudanon sa tubangan sa Dios, mas more pa matinudanon ang Ginoo kanimo. Mas more pa matinudanon ang Dios kanako o kanatong tanan. Hinumduman nato mga kaigsunan. Bisan pa man siya Dios, iyang gibuhat ang pagpailog. Kaya dili siya gustong adunay malaglag. Apan mo abot yun ang panahon ang Diyos mahubsan sa pailog. Doon ay mga nasod na naglangkod diha sa pulong sa Ginoo, kaya dilaglag tungod sa ilang pagkadautan, tungod sa grabing pagpanamas-damas, pag-insulto sa pagkagamahanan sa atong Ginoo. Hinumduman nato mga igsoon, dili nato kamahayan, doon ay mga trahedya, doon ay mga linog, doon ay mga lunok, doon ay mga pagsulay sa imong kinabuhi karon. Nga ngayon imong hinugtukan at kanang tanan kayang bawion sa Ginoo sa imong kinabuhi karon. Even ang imong gininaw, even ang imong kusog na imong gigamit aron ikaw o ako magkapaningkamot para sa imong panginahanglan matagad na. Mao nga ang Dios igsoon, kanunay niyang examine ang matag tao kung kinsa katong masinugtanon kaniya. E kung ikaw o ako masinugtanon kaniya, nag-illustrate nga matinud-anon ka atubangan sa Ginoo. O sa diha nga ikaw o ako makita sa Dios kung matinud-anon, mas more pa siyang matinud-anon. O sa iyang pagkamatinud-anon, panalanginan ka, tagbuon ka, suplayan ka, tagaan ka sa mga butang ay mong ipangandoy. Apan hinundumi, kung makalimtan nimo ang pagkamatinud-anon sa Ginoo, kaya usab niyang bawion gikan kanimo ang iyang pagkamatinud-anon sa mga panahon nga ikaw gipasinati sa pagkamatinud-anon sa Ginoo.
kaya magani na to. Irison sa itong una-una, ang pagkamatinuanon sa Dios. Kaya maganing ipaniwala na to ang iyang pagkamaayo sa panahon nga ikaw na-focus na sa mga butang dinhi sa kalibutan. Na-focus na sa trabaho nga gitiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Naka-focus na sa posisyon nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. O sa pagkahaang Dios nga maoy nagtiyal nimo ni anang tanan. Kaalam, kinaadman, kahibalo nga wala nimo kaniadto. Mga butang nga naangkon nimo karon nga wala nimo naangkon kaniadto. Hello. We can try to us in the beginning sa itong kinabuhi. Kung kinsa ka o kinsa ko kaniadto. Naani mo ang desisyon. Nakasap na ko ang desisyon. O desisyon sa Diyos. Mga asukok kinabuhi. Dili na ko ikalimtan ang mga maayong butang na akong nahubdan sa akong tibok kinabuhi ison. O kaya na akong ikalimtan ang mga pati ng mga pinulungan, mga pati na kasinatian sa kinabuhi. E akong i-focus ako muna-muna ang pagkamayos Ginoo. May naghari sa akong kasing-kasing. Ito ang mga batik kanunay nimong tapokon. Mga bahok nga sugilanon kanunay nimong tapokon. Mismo ang timog nimong lawas, mahimog yung kang bahok. Ibig sa timog katalimban. Kung ang mga sakit nga mga sugilanon kanunay na nimong itapok. Kanunay nimong ipaminaw ang mga batik nga sugilanon. Ikaw sab nga naminaw, mahimog po kang batik. Hello, nakuha ba na to? Kung walay mga pulos nga mga sugilanon, kanunay nimong gikulikta sa imong silingan, sa imong isigataw, maapil sa kang matakdan sab ka. Apan hinumdumi, kung matinud-anon kas Ginoo, masinugdanon kas Ginoo, matinud-anon ang Ginoo mo, panalangin kanimo. Ginoo na pastor? Yes. Base sa balang kasulatan. Hindi kita mo sulti, hindi sa social media. Sa atong kaugalingon lamang, kung dinig nagbase ta sa pulong sa Ginoo. Tinuod ka na pastor, matinud-anon ang Dios niya, atong matinud-anon kaniya. Yes. Atong basahon ang Salmo, Kapitulo 18, versikulo 25. Ingon diri mga kaigsuonan. O ingon sabta mga igsuon, nakadungog na makukuha na pastor. Nya kay nakadungog na makaimo ng ibuhat. Ato nang gisunod. Nakadungog na magukuha na pastor, giwali na maguna ato sa simana, giwali na ito sa una. Giwali na po na sa upang makuwali. Yes. Kumusta man? Kaya nakadungog naman ka. Doon na may kausapan. Doon na may kabaguhan. Nagmatinud-anon ka na ba sa tubangan sa Ginoo? Or mas ninggahi hinoon ang atong salabutan? Mas nintik-an na hinoon ang atong balatian at tubangan sa Diyos. Hinumdumi mga igsoon. Kung maunay mahitabo sa tao, dili panalangin ang kuabot nimo, kung dili tumlong. Ingon diri igsoon,
O Ginoo, matinud-anon ka ngadto sa mga matinud-anon kanimo. Kinsay gipasabtan ni anak, ikaw na ug ako ngadto. Walay gipili ani igsoon. Kay naghulat ang Dios sa mga kasing-kasing sa tao nga matinud-anon ngadto kaniya. O Ginoo, matinud-anon ka ngadto sa mga matinud-anon kanimo. Ug maayo ka ni adtong hingpit. Ayay. Maayo lang di ay ang Dios ni adtong hingpit. Apan kung ikaw o ako naghingpit-hingpit lang sa imong kaugalingon, o niya digod ka tinuod ang hingpit. Dili gyud maayo mamoabot nimo sa imong kinabuhi. Ning-ingon diri sa Pinadaya Kapitulo 2, versikulo 22 ngadto sa 23. Ning-ingon ang Dios mao nasayod siya sa una-una o kasing-kasing sa matag tao. Walay laing makasusi, walay laing makasayod, walay laing mahibalo sa inyong kasing-kasing, sa akong kasing-kasing, sa akong una-una, gawas lang man sa Ginoo. Kung ang imong pinulungan in 100% seryoso ka sa Ginoo, hala sige, buhatan na. Apan kung dili kang nimo buhaton, anang imong pagkaseryoso, kunto ba na sa imong tumoy sa imong dila. Kunto ba na sa tumoy sa atong dila, sa atong pinulungan. Kung ayaw uwata si pastor, ayaw uwata si pastora, ayaw uwata ang mga lagad sa Ginoo, labaw sa tanan, dili na to mauwat ang Ginoo. E kami mismo nga magwawali, naningkamot usab, nga mahimuot na mo ang Ginoo. Wala may magsalig nga nahimok naming alagad. Wala may magsalig nga nahimok naming mensahidor. Kung dili mas more pa namong ipaningkamutan na ang Diyos among mahimaya sa tarang panahon sa mong kinabuhi. Mas more pa ming maningkamot, mukugi, left and right, para mahimaya, para mapasidugdan na mo ang Ginoo. Ingon diri sa Pinadaya Kapitulo 22, Kapitulo 2, versikulo 22 ngadto sa versikulo 23. Dini sa 23 mga kaigsunan, nagsulti ang mensahe, ako mao ang nasayod sa hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Kinsay nagsulti na ini ang Ginoo. Mangutan ako, walay doktor, walay espesyalistang doktor, o walay ng eskwela nga ang usa ka tawo makabasa sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Tingali doon ay gitawag og filosofi. Na makabasa lamang sila sa usa ka tawo, sa usa ka nilatawan, sa reaksyon sa tawo, apan dili sila makahuban sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Na ba na mga kurso? Yes na. Nagitawag og philosophy, na psychology. Maumangani kung ang tao doon ay mga disprinsya sa utok, doon ay mga kapabalaghan sa usa ka tawo nga dili na kaniadto, iadto na yung nag-psychology. Ipa-psycho lang na, psycho, it meaning to say, psycho. Mata-mata. Masa man ang mata-mata, pastor? Bana-bana. Masa po ng bana-bana? Adi kita makamana. Mga pagagpas, mga pagbasi, mga pagduda. Apan na Diyos, dili siya magduda. Kay ikaw o ako,
nahibalo ng daan sa imong gipadulngan. Kinsay nahibalo ng daan? Ang Ginoo igsoon. Nahibalo na siya sa imong alagianan. Nahibalo na siya sa imong gipuntahan. Nahibalo na siya sa imong gininhawa o kinabuhi nga imo karong gigamit matag adlaw. Mao nga dunay mga tao nga magkasakit nga giayos Ginoo kay naay plano ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Apan ayaw mo kumpiyansa sa kaayuhan nga iyong naangkon. Ayaw mo kumpiyansa sa kadaugan nga iyong naangkon. Ayaw mo kumpiyansa nga giluwas mo sa balatian. Ayaw mo kumpiyansa nga kamo giluwas mo sa katalagman. Kay naapay kasunod kay ikaw ug ako naggininhawa pa dinhi sa silong sa kalibutan. Kay kung ikaw nakahikalimot sa pagkamayos Ginoo, ayaw paabot ang Ginoo mahilimot ug dili ka una-una nimo. Matod pa diri mga igsoon sa 22 sa kapitulo 2 bersikulo 22 ngadto sa 23. Ang atong oras, alas 4:36 na sa kabuntagon. Busa ibundak ko siya sa higdaanan diin siya o katong nanapaw uban sa kinaiya uban kaniya magantos pag-ayo sa kasakitan. Buhaton ko gayod kini gawas kon silang maghinulsol sa dautan nilang pinuhatan. Hello. Kristohanon ka. Muangkon kang Kristohanon unya wa pagyapon ka maghinulsol until now. Aktibo ka sa simbahan. Tanang buluhaton, midweek prayer, kates prayer o unsang buluhaton. Apan ang imong kinaiya muras gihapon ayay. Ayaw pagangkon. Nga nahimot ang Ginoo nimo. Ayaw pagsalig. Nga nalipay nimo ang Ginoo. Tingali sa imong kaugalingon lamang nga ikaw nalipay o imong ipasikarpo sa tanang tao. Kristohanon ko sister. Kristohanon ko brother. Mayo sa pumuwali. Kumusta man? Ano na nabay ka usapan? Ano na nabay ka apaguhan? Apang hinulumi, dili pa ulahi ang tanan. Apan ayaw kumpiyansa lagi, kay basi ulahi na ang tanan mga kaiso. Maraming tamang igsoon, ato niyong basahon, naingon dire. Busa ibunda ko siya, mauni mga pagtulunan sa Tiateria. Itong mga kasimbahan, dinhi sa Revelation o pinadaya, duha na gyud kasimbahan ang nahimutan sa Ginoo. Asa maglimaan parang arang patong i-illustrate mga igsoon nga 5 ka mga buang-buang nga babae ug 5 pod ka mga buotan, 10 ka mga birhen. Pero diri mga igsoon kung imong basahon dinis katapusan nga sinulat sa libro sa pinadayag, duha ra gyud. Ingon diri mga igsoon, busa ibunda ko siya sa iyang higdaanan diin siya ug katong nanapaw uban kaniya magantos pag-ayo sa kasakitan. Unang daghan kay mga pastor na ma-failure gid ani kanang pulo nga panapaw. Minyo na magkapit-kapit pa.
Unang dili na siya maila og founder, leader, pastor. Kunya dili mo ka siya sa tentasyon. Hinunoa mangita og tentasyon. Kaya nagsalig naman. Daghan kay mga pastor niyan ini, mga pastora. Na doon na gikalipin. Kung imong sultian, imong pahinumduman, mao pa'y piting isuga. Dili na siya pwede exam base sa balang kasulatan. Dili ka na siya magdayon even sa tibok katilingban. Isupak maginas Biblia. Doon ay mga pastor nga sama ni ini. Mga pastor nga sama ni ini, walay may relasyon even sa iyang bana, even sa iyang asawa. Matawag ka kang pastor. Imo ba nasabtan ang imong katungdanan? Palaaway ka sa imong silingan. Palaaway ka sa uban. Palaaway ka even sulod sa simbahan. Hello. Ikaw bang na-comply ang requirements isip magbalantay sa mga karnero na ipagbantayan sa Ginoo kanimo? Isa ka pinapaka mag-training o seminar. Bisag mo eskwela pagka San Martin. Apan kung ang imong batasan kinaya, dili ko na mabago. Way kapuslanan ang tanan. Hinunoan, dili pa ulahi ang tanan. Doon ang pagyoy kausapan, kung ikaw magpausap sa pulong sa Ginoo. Bisag magsige pagkagsimba kada adlaw sa simbahan. Kaya ang simbahan dili na makausap sa imong batasan. Ang makasausap sa imong kinaibatasan mao ang pulong sa Ginoo ug mismo ang Ginoo mo'y maghari sa imong kinabuhi. Bisag magyaka pa ka. Bisag unsa pa kanindot sa title sa imong simbahan nga imong ipasilungan. Dili na ko'y mudala sa imong kaluwasan sa ulahing mga panahon ng Igsoon. Ingon dili mga kaigsuonan, busa ibunda ko siya sa iyang higdaanan, siya o katong nanapaw uban kaniya. Mag-antos pag-ayo sa kasakitan na awar ko. Daghan kong mga kailang nga mga pastor, mga hit pastor. Ang asawa, doon ay kabit. Ang banasab, banasab, kabit. Ayay, iyahay magdiskarte. Ang makaluluoy maigsoon ang organisasyon. Wala na siya mag-illustrate sa inyong kapasidad. Dili gani ka makalusot, kung dili ka makapasar sa mga tentasyon, sa makangusi. Dili good ka sa tinud-anay sa pagkamayos Ginoo. Pila naman ko kat bulan o tuig diri may son. Doon ay mutis na ako. Yung moingon may son, gusto siya mag-exist. Ayay. Ako padal ang mga bersikulo, kapitulo, walang kubalos. Live ni Maison, mubrang ka ko. Walang ikaw alagad si Ginoo. Di ganin ka magligay sa mga tentasyon. Sigurado yun ka. Mabiktima sa litan. Walang akong pranggahan. Ang atong mga kaigsuonan, even ang katawhan na magligay ko. Bisan magsakay kong motor, igsoon, magdala kong motor. Ako giligayan ganit ang paglaste-laste, lami nagbabay.
gawas mga kaisunan sa gitawag o mga driver habal-habal kay mao man na ilang trabaho. Ako giampingan ang trabaho sa Ginoo. Ako giampingan kadili o gipanikamutan kadili ta mabulingan even sa mga matas katilipan. Kanira bang mga marites bisag wa kay gibuhat ayahin naguna na mas nakabalo pa. E mo man ilang trabaho. Mao nga si Salmista David ingon siya, taga-ikog kaalam, taga-ikog kahibalo, aron ang imong presensya ako maangkon Ginoo. Grabe siya. Mo nga niingon diri, mag-antos pag-ayo sa kasakitan. Buhaton ko kayo ginikawas kung silang maghinulsol sa dautan nilang pinuhatan. 23. Patyon ko ang iyang mga anak o ang iyang ukon niya ang tanang simbahan makaila nga ako mauna sayod sa una-una o kasing-kasing sa tao. Simbahan na maghihisgutan. Mao nga ang tibuok simbahan ma-involve kung ang founder, kung ang leader, kung ang pastor dunay mga sekretong gibuhat nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Dili pa lang dugay maigsoon atong nahelobilo kamo sa kaalagad sa Ginoo. Ingon siya pastor mo ning hitabo sa usa ka pastor nga naa sa Mindanao. Ingon siya mauni. Sikat kayo siya sa simbahan. Daghan kay tao maminaw. Daghang tao nga madana. Kay kumulagi doon na sa hiyas. May mo kanta, may mo gitar. Naa ang hiyas nga pinasay nga wala sa uban. Ayay kay natintal man sa babae. Dana say asawa nagpadalaman sa dalaga. Diha nakabantay ang kinatibukan sa katawhan. Wala na may bisa ni tawhana. Mao nga ning David og misyonary. Misyonary nga matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo. Nabasa man siya, nabalaan man siya, o itudlo pagit silang duha. Kamu mao'y hinungdan sa kaugah, sa katawhan nga nangalagad dining mao nga David. Ning dinay pa magyud mga igsoon. Ikaw o ako, si Salmista David, nakasala siya, apan, sa diha nga gipahinumduman sa siya mga kaubanan. David, kung di gani ka maghinulsol sa sala nga nimong gibuhat, sa asawa sa usa sa imong sinaligan, hinumdumi ang tanang na pagkahalangdon nga naan nimo karon pawion ko na sa Ginoo. Di atong panahon ng mga igsoon, matupas akong amigo. Karon naglaroy na lamang amo sa kaalagad sa Ginoo. Wa na'y mga katawhan, nawala ang iyang pakasikat, nawala ang iyang pakailado. Hinumdumi igsoon daghang mga tao, mga banggiitang mensahidor, daghang mga banggiitan nga magwawali even sa social media. Apan tungod sa mga tentasyon, wala ka agwanta, wala ka recover, bagsak balik sa zero. Matod pa sa akong amigo, naninda na lamang intaw ko tanon sa kilid-kilid. Ang pingi, alimahi,
pakigbatuki sa bisan unsang kahintang sitwasyon nga moabot sa imong kinabuhi. Mga pagsulay, mga trials, ihangat sa Ginoo ang tanan, kay doon ang isa ilutsanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Elsie Candelario from Cavite City nga nagwasusap sa ito nga programa. Unsay mahitabo sa mga taong makasasala sa simbahan sa Tiatira, ingon siya diri, patyon ko ang ihang mga anak o unya ang tanang simbahan makaila nga ako mao ang nasayod sa hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang matag usa kaninyo sumala sa inyong binuhatan. Unsa may nahitabo ni Paraon? Nagipadalaan siyang alagad sa Ginoo nga si mao si Moises o si Aaron. Iingon si Paraon, kinsa man mo nga mao'y magbuot nako. Kinsa man ang inyong giingon nga Dios, walay laing Dios gawas ka nako. Daghang kayo mga tao sa kalibutan karon nga magpaka-Dios. Daghan kayo mga tao karon nga ang simbahan gihimo nilang Dios. Daghang mga tao, mga kaigsoon, mga pundok nga ang ilahang gipaka-Dios mao ang title sa simbahan. Mao ba na'y muluwas? Naba mo'y kapitulo bersikulo? Naba mo'y pasikaran sa inyong rason o katarungan? Wow! Mao nga si Paraon di atong panahon sa panahon ni Moises, ingon si Moises, kung mauna magsakripisyo ang tibuok Ehipto sa imong gibuhat, Paraon, kay kahi kaay kag ulo. Kung sa taga-Cebu pa mga igsoon ko, nag-antos ang mga tao sa Ehipto ng atong panahon, nag-antos. Ang tubig ihimong dugo, ipaulanag mga baki, ipaulanag mga langaw, kamatay sa kinamagulangan ng mga anak, kamatay sa mga hayupan. Apan diyas mga lagad sa Ginoo, nahitabo ba? Wow! Wala ta magpasigarbo, kung dili ang atong ipasigarbo ang pagkamayos Ginoo. Doon ay mga sitwasyon sunog-sunogon ka sa imong pagkakristohanon. Doon ay mga punto o mga panahon kabali-balihon ka sa pagyos unos sa mga pagsulay. Apan kung na yo'y Ginoo, magpapilit kang likod sa iyang atubangan, kay wa ka magsalig sa imong kinaanman o sa labutan, nagsalig ka sa pagkamayos Ginoo. Ayaw pagsalig. Unsay giingon diri, patyon ko ang iyang mga anak ug unya ang tanang simbahan makaila nga ako mao ang nasayod sa hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang matag usa kaninyo sumala sa inyong binuhatan. It meaning to say, ikaw babae, ikaw asawa, ikaw bana, ikaw lalaki, ikaw kongregasyon, ikaw pastor, ikaw pastora, gantihan ka sumala sa imong na-comply at tubangan sa Ginoo. Unang mga alagad sa Ginoo, bisa makinusara, makinaburha, bisa kuway kauban, basta naan ang Ginoo. Wow, to God be the glory. We continue to serve unto Jesus. Di sa kuha tayo pundok, gipasilungan. Ingon din mga kaigsuonan sa Jeremias kapitulo 5 versikulo 3. Unsa may pinakamaayo na nakita sa Ginoo ngadto sa tao? Usa ni siya kapangutana, wa pa nato ni nabasa ang Biblia.
Wa siya magkinahanglan mga butang. Wa siya magkinahanglan sa imong profesyon. Wa siya magkinahanglan sa imong edukasyon. Wa siya nagkinahanglan sa imong nahuman sa imong pagkaseminaryo. Wa siya nagkinahanglan sa imong pagkailado sa katilingban. Doon na siya ikikinahanglan kung ato ning basahon ang kasulatan. Ingon diri maigsoon sa Jeremias Kapitulo 5, versikulo 3. Atong kining tiwason. Bisag na atay obligasyon karon mga igsoon. Muna ni sa iyo kong live. Wala na akong imater magkaisunan daghan pang review sa Facebook Live. Basta nakatuman ta sa sukol sa Dios. Kung adunay daghan karon naka-open na sa inyong FM radio na nagapalibot din sa Sitio Balok Barangay sa Toninyo, Tanay City, Negros Oriental. Muna nagsugod ko kani atong maigsoon, bisag walay ning view. Bisag wala ko nag-live. Nagtuo ko ang Ginoo magapamuhat. Ang atong gibuhat dili sa atong kaugalingong panikamot. Dili sa kaugalingong tong kaayuhan, kung dili kaayuhan ni atong kinahanglan sa insaktong kamaturan pinagi sa balang kasulatan. Ingon diri mga igsoon sa Jeremias, unsay gikinahanglan sa Dios. Atong basahon. Ingon diri mga igsoon sa Jeremias Kapitulo 5, versikulo 3. Wala na ba yun nag-ingon ang Biblia na malipay ang Diyos niya itong kakuran ko? Wala na ba yun nag-ingon ang Biblia na mahimuot siya niya itong mga garboso? Ingon dire, ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatilod anon. Mamutana ko kayo. Imo na bang imuhat ang pagkamatilod anon? Or kuto bras imuhang bakba? Kuto bras imuhang dila na ikaw Kristohanon? Doon na ba kayo makapagmahay ng Ginoo? Doon na ba kayo magpaso sa imong kahimtang karon? Una-una doon na pa kayo gininhawa. Una-una naapa kayo kusog karon. Doon na pa matay gininhawa, doon na pa matay kusog. Doon na pa tayo paglaon. Tubangan sa Ginoo. Unsa di ay ang iyang gihulat, tanawa na ko. Ang mahinumduman alang sa Ginoo, mauni dili kalintang sa Dios. Mauni kanunay gipresgo o gilabas sa hunauna sa Ginoo. Sa imong kasing-kasing sa imong pagkataho karon, kung kinsa ka o kinsa ko atubangan sa Ginoo. Unsa di ay pastor, mauni tanawa na. Versikulo 3 sa Jeremias Kapitulo 5, versikulo 3. Ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatinod-anon. Daghang mga Kristohanon until now dili makatuman sa pulong pagkamatinod-anon. Magwali gani ka tights, magwali gani ka paghatag, muaslom ang nawong. Murag nakainog bahal na pila nakatuig na istak sa ilahang istakanan. Apan hinumdumi igsoon, kung ikaw o ako nakabalo sa pulong sa Ginoo, kung nakasabot, kung nagkinabuhi ni ini igsoon, dili na gani kang mistil pangwalihan. Dili na mistil pang ikaw yaw-yawan, istoryahan o sirang sa pulong sa Ginoo. Kay nakasabot ka na sa mensahe o katuyuan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen ba? Ang mahinungdanon alang sa Ginoo, mao ni mahinungdanon.
Nag-ingon ba ang Biblia pinagis imong profesyon? Nag-ingon ba ang Biblia anak human kag seminaryo? Nahimo kang doctorate, nahimo kang linguistic, nahimo kang engineer? Or sang rangko sa tibok kalibutan? Nahimo kang ombudsman? Wa! Mag-unsa man ang taas kag rangko apan dili ka matinud-anon ato ba nga sige no? Mangura pa gyapon ka. Kurakot ra gyapon ka. Mamintaha lang gyapon ka ibig sa katilingban. Mamutang-butang lang gyapon ka. Kay imo ipagawas ka ikaw mo insakto sa katilingban. Manaog lang gyapon ka. Manaway lang gyapon ka. Apan mas grabe pang sanawayon ang kusog manaway. Tinuod din eh. Manay tinuod. Kaya mga taong kusog madudahon, mas grabe pa ng batasan nga dili mao ato bang as Ginoo. Ang mahinumduman alang sa Ginoo. Maunay yang gihulat kanimo o kanako, dili tanti pakarawindon kung mahimo. Kung maunay atong batasan, di gyapon ta makapasar ato bang as Ginoo. Maunay atong kinaiya, di gyapon ta kapasar ay. Labi nang ikaw mo imudyan sa una-una sa tao, labi nang ikaw mo imo desisyon na awa na. Pagpalayo ka. Walang makadyan sa tao igsoon gawas sa Diyos. Ay siya mo'y mapuot. Dili ikaw, dili ako. Ang imong obligasyon kung pastor ka. Ang imong obligasyon mao ang pagtulo sa kamaturan ug labaw sa tanang pagkinabuhi niini. Amen ba? Amen dire? Ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatinudaanon. Di kastigo ka mo niya. Muna. Di kastigo ka mo niya. Apan wala lamang ninyo kini panumbalinga. Gilisod-lisod ka mo niya pag-ayo. Apan nagdumili gihapon ka mo sapagkat kay kahi ka mo ulo. Usahay mo abot ka na itong kalisod. Muabot na itong problema. Muabot na itong kawaladon. Muabot na itong balatian na wala sa uban. Kay usahay ang atong kinabuhi din sa silong sa kalibutan. Pertenta pagkagahi ang ulo. Amen ba? Ganong gahi man ang tao o ulo. Kaya naguna-una nga siya mo'y insakto. Kaya naguna-una sa iyang kaugalingon nga siya na husto sa tibok katilingban. Hello? Eksamina? O sisaha? We can try always examine in our own self. O sa hinumduman sa Diyos. Ang mahinungdanon alang sa Ginoo, dili ni alang sa tawo, kundili ang iyahang pinaka-importante o pinaka-importante o mahinungdanon alang sa Diyos, nawala. Mao ang pagkamatinud-anon. Ikaw o ako, di gani ka matinud-anon sa imong bana. Mamakagramagani ka. Dili gani ka matinud-anon sa imong asawa, mamakagramagani ka bisan sa salapi. Dili magani nini mo itong overtanan ang imong income o kinitaan. Sa akong kinabuhi igsoon, sa diha nga nagtrabaho ko, akong pitaka hala, dili nga na kung nabaw nabilin niya. Wa ko'y sinsilyo nga akong gitaguan sa akong pitaka. Ako nang iton over sa akong asawa, sa diha nga naapa sa doon. Even sa offering, even sa tithes, ikaw na'y bahala, anak.
dili ko nimo pabalunan sa akong trabaho. Pwede ra po kong mag-imagine o kaon. Yan naman, ang pagkamatinudan ng gibuhat na sa tao, aron ikaw o ako ma-prove na ikaw seryoso atubangan sa Diyos. Di gani ka seryoso sa imong asawa, di gani ka seryoso sa imong bana. Bisan kauban pa lang nimo ka, sige kanunay, magabit ra gyud ka, maglaki ra gyud ka, magbayar gyud ka, manguyab ra gyapon ka, labi nagdaghan kang cellphone. Apan inom dun eh, walay asok makumpong. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Ana Lakinon. Good morning, Pastor. Good morning sa tanan nga mga Lakinon family. Ikaw o ako, kung nagbasa ka pulong sa Ginoo, walay kamuti. Ang imong batasan kinaiya, mausap yun na. Ang imong pagkatawhanon din sa silong sa kalibutan. Mao man gani naghaltaw nga ma-failure mapakyas kay kini pagkamadali-dalion. Dili makapaabot sa insaktong panahon. Magkara-kara. Ako ni ipadayon sa pagbasa. Ang sige ko dili. Di kastigo ka mo niya. Kung sa manang kastigo, Pastor, daghang kastigo, Ginoo. Kawalan doon, problema, kagubot, balatian, sakit. Kaya magmahay ka. Kung sa may atong sala, kung sa may atong nahimo, atubangan sa Ginoo, maunay ipahinumdum na to sa Ginoo. Base sa palang kasulatan. Apan wala lamang ninyo kini panumbalinga. Dilisod-lisod ka mo niya pagayo. Ikaw kung ako nakasinati ba ni ini? Nakasinati ba ka halos nakadili kalungang? Nakasinati na ba ka guway sabon? Guway shampoo? Kung nakasinati ka iksoon, we can try to us right now. Lord, kung sa may akong kakulangon ya sa imong atubangan, dili naman kay iistorya. Buhata, tumana, di sakripisyo ang para sa Ginoo, dili para sa tao. Kay ang Ginoo mo panalangin mo, ang Ginoo mo tagpo mo, ang Ginoo mo provide in everything that you need. Ato bang nasabtan ang kasulatan ng Igsoon? Kaya kung dili na ito nasabtan, wala nasabtay mahimuan. Dilisod-lisod ka mo niya pag-ayaw. Apa, nagdumili ihapon ka mo sa pagkaton. Kano sa mata magkaton Igsoon? Kano sa mata magkinabuhing balaan? Kay balaan man si Jesus. Kano sa mata magkinabuhing apot lingon niya na batang laglagon ang kalimutan. Usa ka alagad sa Dios, nagwali siya sa Maynila, mapudpa niya, gibato siya. Pero malangaran kay gibato siya, dili mapudbato. It meaning to say that bato, gilabay ba? Gitro, gipos. Kanya, ingon siya, gibato may pastor, pero dili mapudbato. Kung sa mga gibato, pastor, mga ais. Kaya sa kon man mga iso, naaligsan mo yun. Ang sa may naligsa, ang topic mga eksoon, kabahin mag mga bayot, kabahin mag mga live-in, mga bayi-bayi, mga laki-laki, mga bayot, mga tomboy.
Sibato siya sa mga bayot, mga kaigsunan diya sa Makati, tingali ito, o gihasa to na pitas, Maynila. Hello. Kaya sakit mo ang kamaturan. Ay ang kamaturan mo hatag man imong kagawasan. Sa imong tawhanong batas sa kinaya. Dili. E kung di gani ka mo tuos palang kasulatan, di ra bagyo na ilaha ang pulong sa Ginoo. O ang Dios, alagad ka sa Ginoo, pastora ka, pahinumduman yun ka. Bishop ka, founder ka, pahinumduman yun ka. Kung saan pa ipahinumdum sa Ginoo, tagaan kag problema. Tagaan kag sulod barong na dili nimo kaya sulod barong sa imong kaugalingong pamagi. Hinumdumi ba igsoon? Ingon rin, apan wala lamang ninyo kini panumbalinga. Gilisod-lisod niya pag-ayo, apan nagdumili ihapon kamo. Sapagkat kay gahi gayon kamong ulo o nagdumili kamong paghinulsol. Ang pulong paghinulsol ning biya, ning talikod, wala ning balik, wala ning backing, wala ning atras, ning continue ning padayon. Nagpadayon sa kabaguhan kausaban, pisat paman sa iyang batasan. Ikaw o ako na magugay patasan. Nakay patasan nga pagluod-luod. Nakay patasan nga pang palubi-lubi, aron lugitong. Nakay patasan ting pagkaarong-ingnon. Ngunit tawhanong batasan, maong ang pulong sige, patya ang imong tawhanong kinaaya kung gusto ka nga naay Kristo sa imong kinabot every day. Hello, aghan kay mga alagan sa Ginoo karon. Masubo ka, nga makahinumdum, makahibalo ka, maunay mga tao. Lantaho nimo, muna magmukoy-mukoy kaing tanawon. Pero sikreto man dahil, palaaway man na silingan. Magwahil man, bisa sa simbahan. Hello. Maglalis man sulod sa simbahan. Magmaritisay man magsulod sa simbahan. Di anak ka sa simbahan kung mauna imuhang tuyo, ayaw na naman. Eh mas musamot pantuglo nga moabot sa imong kinabuhi. Pag adto nimo simbahan ang imong tuyo ang presensya sa Dios. Wala kaming adto sa balay alampuanan aron ka magmarites. Wala ka mo adto sa simbahan aron ka mamantay sa gisulot sa imong isigataho. Ning adto ka sa simbahan aron mo saludar sa pagkamayos Ginoo. Ingon ang Dios ka Moises, Moises, huboa ang imong sandalya kay dapit kining balaan. Apan daghan kay magkatawhan nga moangkon nga Kristohanon sa katilingban, apan diha sa simbahan mamantay unsay kalihukan sa ihang kauban. Mamantay sa kahalihukan ni pastor ni pastora nga mo'y nagtukan sa kamatuoran aron ikaw ug ako mahigawas sa batasan, sa tawhanong batasan dinis kalibutan. Mawanay Kristo ano? Masubo ug mo na ikasakit sa Ginoo nga ikaw ug ako until now kahit pagyapon tag ulo atong pangan sa Ginoo. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Emily. Amen. Glory to Jesus Christ alone. Yes. Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga pinanggang viewer o listener sa Sign FM 95.3. God bless everyone. Mao nga kini, mao nga dapit, kining FM radio, wala ni gipundar para lang sa kaugalingong kaayuhan.
Wala mi nagwali sa among kaugalingon nga kaayuhan. Wala mi nagwali alang sa among kaugalingon nga musikat miskatilingban, kundi ang among tuyo mao ang pagpaambit sa pagkamaayos Ginoo nga gipasinati sa among kinabuhi. Gibuhi tas pagkamaayos Ginoo. Gisuplayan ta kay naay Ginoo. Gitubag ta sa atong panginahanglan kay dunay Dios. Doon ay mga panahon, Exoon, na doon na tayo kapatiyasan. Doon ay panahon nga panumduman ta, that is remind, gikan sa Ginoo. O ibutang sa imong kasing-kasing, ibutang sa imong una-una, nga ikaw, imahal sa Ginoo. Ita magpapanahay-kahay sa ulo eh. Kaya kining atong ulo karon mahanaw naman eh. Kining atong pagkatao karon paimo ra man sementeryo. Apan hinumdumi, diingon ang revelasyon, ikaw o ako, kantihan supala sa imong binuhatan. Kung wagan kay may binuhatan sa katilingban, klaruhan na Exoon, kay dili na mo'y modala sa kaluwasan nga giangkon sa Ginoo sa matapos ang kinabuhi. Ano ni mensahe si Pastora Eugene Candelario from Saudi Arabia, kasagaran sa mga Kristohano ra o pangalan pastor apan kalibutanon lang gihapon o kinaaya o binuhatan. Tinuod ba yun? Lami kayo pa ang kuno Kristohano? Yes! Lami kayong moingon na Ginoo Pastor Betaw? Yes na! Bagod! Kumusta man? Tinuod ka, adunay Ginoo. Kaya kung ang Ginoo na as imong kinabuhi, ang imong batasan kinaya, sama sa kinasa Ginoo. Kung tinuod kang Kristohanon, it meaning to say, kay naa si Kristo sa imong kinabuhi, balaan ka atubangan sa mga tao, balaan ka atubangan sa katilingban, balaan ka sa sulod sa simbahan o sa gawas sa simbahan, kay naa si Kristo sa imong kinabuhi. It meaning to say, ikaw o ako, Kristohanon atubangan sa Ginoo, dili lamang sa tao, kundi dili atubangan sa Ginoo. Kung sa ingon ni Jesus, magbalaan kamo kay ako balaan man. O hinumdumi, himpit ang Dios ni atong himpit ngadto kaniya. Matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon kaniya. Apan kung magpagahi-gahi lang yan putas atong ulo, kay maulan ikaw ray insakto ang uban dili mao. Siguro nga insakto gyud ka, kay ang resulta ni anak ulahi sa sunod ni anak magbagok yun ka. Doon ay mga panahon, mga kaigsunan, doon na kay mga pulong kay mong itanong sa inyong sigadaho na ibig ikaw di gani kakapangayog pa sa ilo, that it meaning to say karpo na ikaw pagkatao mamalagi mindset. Kung darbo gani kas imong sigataw, how much more atubangan sa Ginoo. Dunay mensahe si Pastor Imagine Basi sa ako ang nasinati Pastor dili gayon maayo. Bubungat ta og bati nga istorya sa atong isikataw. Kay moabot gyud ang panahon nga manginahanglan rata sa atong gisultian o batiin. Yes, saludo ko ana. Dili na malilom sa akong kinabuhi. Sikat sa akong pagkakaton o kahayag din sa silong sa kalibutan. Dili na ko na ikahatag ibin sa ubang tao, kundi mismo sulod sa akong mga igsoon o panimalay. Nakasinati kong mga sakit nga mga pulong, apan ako nagihangan katos langit. Sikat sa akong pagkatao o until now, dahil mga pulong na dili makaong iro bisan sa akong mga igsoon na may akong mga igsoon nga maminaw.
Bahalag dili sila mangayo pasaylo. Basta mangayo sila pasaylo ato bangan sa Ginoo. Apan hinungdumi, niingon ang Biblia, mag-unsa man ang imong halad sa sulod sa simbahan, kung doon na kay gikabangian sa imong kaigsuonan, kay di gyud nako nawdawaton ang imong halad para sa Ginoo. And biblically, dapat ikaw o ako, step by step, kung ikaw layhan ka, mahimong matinud-anon ang tubangan sa Diyos. Mamanay akong papel. Bahalag dauton ko. Bahalag kukon ang akong pagkatao. Apan dili ko ba atubangan sa Ginoo? Hinumdumi maayo ang Dios ni atong matinud-anon kaniya. Hingpit ang Dios ni atong hingpit kaniya. Even ikaw ug ako, mahimo kang hipokrito. Hinumdumi, mas grabe pang hipokrito ang Ginoo sa imong kinabuhi kung ikaw hipokrito sa iyang atubangan. Kay ang Diyos lamang mo'y nasayon sa imong kasing-kasing una-unang salabutan. Bahalag din ang kaskatiliman. Bahalag kung ang imong pagkatao sa imong isikatao. Apan hinumdumi, dili ko ba o dili baho ang imong pagkatao atubangan sa Ginoo. Humot ka atubangan sa Ginoo. Timani panalanginan ka. Takpahon ka. Kontinto ka sa sitwasyon o kahimtang nga naani mo ka. Unsay giingon diri mga igsoon? Onya nakaingon ako, ang mga uyamot lamang kini sila, ug wala masayon sa kabubuton sa Ginoo, og sa balaod sa ilahang Dios, mo'y hinungdan nga nagkaingon-ingon sila niini. Ayaw paabuta na mahimo kang inosente kanunay sa pagkamayos Ginoo. Ayaw paghulat mga igsoon nga inosente ta sa pagkamayos Ginoo. Ikaw o ako, ipadako na mahiyo ang Ginoo. Tanan nga mga sakit nga mga kasinatian, tanan nga mga baho nga sugilanon nga moabot sa imong kinabot, talikdi o kikalimtinan. Una-una i-focus ang pagkamayos Ginoo. Nga niining adlaw, ikaw o ako, ano na patay kininawa. Wow! Kung sa ikingon diri, unya, nakaingon ako, ang mga uyamot lamang kini sila, nga wala masayon sa kabubuton sa Ginoo. Mao nga ikaw o ako, higod ka makahibalo sa kabubuton sa Ginoo, daghan yung gagang rason. Unsay rason nimo karon, sunod semana, sunod Sabado, sunod Domingo, sunod bulan, sunod tuig na arag yapon kay rason. Kanos na pa man mahurot ang imong rason? Unya na ba mahurot ang imong rason kung wa na kay gininhawa? Dili nakakahimo sa pagsimba, dili nakakahimo sa pagpasalamat sa Ginoo kay wa na kay gininhawa. Tuwa na sa kasa 6 feet below the ground. Ayaw pa abutang nga dili nakalitok ang imong dila. Lord, pasalamatan ko ikaw sa sitwasyon na akong namo. Ayaw pa abutang mga igsoon nga dili nakakalitok bisan kamay pulong nga bugula sa imong baba sa paghimaya ato sa Ginoo. Buhay mo na pa kasi mo kasing-kasing una-una, Lord, pabalik ka ang akong tingog. Pabalik ka ang akong nindot kay tingog kay mo himaya ko nimo. Apan sa diha nga mobalik ang nindot tingog tuan na po kas bidyokihan. Tuan na po kas kahilayan. Nagyaka na sa kas kahilayan. Pag-abot sa balatian, pastor paliho kong ampo. Pastor na paliho kong ampo. Ay kini mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga ulog-ulogan man. Kay maunay atong papel sa katibong kalibutan. Hinumdumi mga igsoon, ayaw ulog-ulogi ang Diyos. Ayaw ulog-ulogi ang Ginoo sa imong kinabuhi, kay mo abot yun ang panahon nga ikaw o ako iyang panalinglan sa iyang pagkamayo kanimo.
o ang desisyon sa Dios dili na yun ang mapagkuy kung ikaw sinutan sa imong pagkamakasasala sa iyong katubangan. Unsay nahitabo sa nasod nga naa sa Biblia ang Gomora ug Sodoma igsoon? Nakatabang ba si Lot? Nakatabang ba si Abraham nga nag-ampo sa langit mo kang amahan? Ginoo kung doon ay 50 ka mga tao ni anang lugar, imo ba siyang laglagon ang maong nga nasod? Hangtod niabot ang panahon, grabe kung nagkagrabe na ang batasan sa mga tao sa maong lugar. Apan dunay mga dapit, mga igsoon nga even ang hari ning daog siyang trono nangayo pa sa Jerusalem. Asa pa itong lugar? Lugar sa Ninive nga even si Jonas nga gisugo sa Dios nahadlok sa pagwali sa lugar sa Ninive. Kay ang lugar sa Ninive, grabe ka mga maldito. Ikaw mahadlok ka? Mahadlok ka sa mga tao, mga maldito? Nga naama kay Ginoo, naama ka Dios, na may buluwas ni mo maisod sa panahon na ikaw hasiyo, ikaw hadlokot. Hello, nag-illustrate di ang Biblia kaging pagtuo sama sa kadako sa liso sa mustasa. It meaning to say bisag kamay ang imong pagtuo padako na kay dunay Ginoo. Ang problema mga igsoon, kung wala na yung kay pagtuo, may pa si Satanas nagtuo pa kung nagpanguro kay dunay Ginoo na mas labang pa niya kagamanan. Mausakto kayo kung tinuod ang pulong sa Ginoo. Nga sa diha sa James 4 verse 10, humble yourself before the Lord and He will lift your up. Tinuod mo na sa iyo pa rin ang Biblia. Nga sa diha nga mapainomsanon kasi imong kinabuhi, dili si sister, dili si brother, dili si pastora, dili si bisya maoy motuboy nimo, kundi ang motuboy nimo mismo ang Ginoo. Kaya daga mga tao ngilngig ang mga mensahido sa social media, apan wala magkinaboy diya sa batasan sa kinaiya. Muabot ka ng panahon, ibalik yun sa down below the ground. Hello, dili lang usa, duha, tulog, kung pila ka mga tao nga akong kahalubilo ka ni Adto sa akong pangidaron karon. Dili ko makatuo nga babaksak sila pagbalik, nga mahimo na lamang silang uyamot sa katilimban. Yan naman, ilang ipaniwala ang pagkamayos Ginoo. Wala nila ang pingi sa mga panahon nga sila gihatagag pabor nga tos Ginoo sa ilang kinabuhi. Doon ay sa katao, nahimo siyang pangulo sa dakong university ni atong mga panahon. Isa sa alagad mag-yusay sa Ginoo, tabangi ko pag-ampo, kay doon lagi kas Ginoo. Ako siyang ginasir, dili ka mapakyas sa imong tinguhagam ko sa kinabuhi. Apan hinumdumi nga dili nimo hikalimtan ang pagkamayos Ginoo sa imong kinabuhi. Doon man sa daling istorya, nahimo ko isang presidente, university president. Nakusahay maemosyon ko mga kaigsoon. Ganun ba? Sa diha nga nahimo na siya pinakataas nga leader sa dakong university, dili lang ako na i-mention. Niusap man ang iyang tunada sa iyang pagkatao. Gumot ang ilang pamilya. Even ako na-apil sa man itong mga panahon naming laylo ko, busy pa rin ko. Ako sa giinan siya magpapromote ko. Ano man, even dili naman si maminaw, maluoy man ko sa iyang pamilya.
Maluoy man ko sa mga tao. Yung makadungog mga sikip nga mga pulong gikan kaniya. Kay maulagi na nasa sitas na posisyon. Nag-ampo ko sa kinulong. Kinisya di kinisya magdugay siya ang trabaho. Wala ni abot pipila ka bulan. Gikwaan itantangan giukasan sa tanan niyang katungdanan. Balik sa iyang pagka-ordinary. Ang tinaw. Kay nakalimtan niya ang Diyos sa iyang kinabuhi. Apan tugat bida glory ako nabalatian na po na ginakaw. Kani atong mga igsoon sa panahon sa linog sa gihulngan 2012 igsoon Enero gitawag og 6.2 magnitude giurog gikan sa bais paingon sa ayong iya ko gipadala sa iyang gituuhan ako sa gignan sir ikaw dala na kay mao nay muluwas ni apan karon tugang pidaglory ning saludar siya sa pagkamayos Ginoo tungod kay gipahinumduman siya sa ato gibasa kung magpagahi lang yapon kas imong ulo until now hinumdumi ang mga butang nga nahugtan nimo karon pawi na lakip na unya ang imong kininhawa nga gibiyag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daghang mga tao nga mga adunahan dinis katalingban. Daghang mga tao nga ilano o ngilngig nga tao sa tibok katalingban. Apan unsa may nahitabo sa ilang kinabuhi. Nagpabilin ba silang sikat? Nagpabilin ba silang gihapong artista? Nagpabilin ba gihapon silang aktor? No. Dili ni siya kardo. Ang atong pagkakristohanon nag-agad sa imong desisyon karon nag-agad sa planos Ginoo ayaw pag una-una sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Lutlot Serdon nagwas usab sa atong programa. Sugod magud pastor, sagan magud pastor ang kinaiya sa dili tinag-anay nga Kristohanon mao ang kasina. Dili gusto nga makita ang isig ka Kristohanon nga kiblis sa Ginoo maunay sakit sa Kristohanon lang ang mga tinuon magod. Napaminaw gani sa mga Kristohanon nga uban. Nadato naman ni si pastora, nauswag naman ni ning daghan naman usab ang mistake sugod ning balik na usab ning na-restore na usab nanasay lain siyang isyo mahita mo usab na kung manato ka mga igsoon ingnon kang ay nagsiyabo tingali na ay kung manato ka malunahan ay tingali doon na illegal nga negosyo na maunay sakit sa mga Kristohan sama sa mga kaigsuonan ni Jose. Tingnan maguna. Mga igsuon ni Jose. Hasta iyang papa nga si Jacob, dahil to mo to og revelasyon ay. Ingon gani si Jacob, ikaw Jose, imo pa pong iapin ang imong amahan, imo patuotohan sa mga revelasyon. Imohan na. Gatuo ka na ikaw mahimong hari na mo mga igsuon tanan. Apan hinumdumi si Jose sa kalintungan na sa ulahing mga daw si Jose gigamit sa Ginoo pagluwas sa kinatibukan sa Ehipto niya itong mga panahon. Usahay magud sa mga Kristohanon walay mga respetar walay mga respeto ba may mga unbelievers kay mo appreciate pa nimo ikaw pastor nindot pa mo tri nindot pa mo atiman nindot pa mo kanak itaw kanang mo respeto ba apat sa mga Kristohanong tigpakaroon nun ayay batuok kasing-kasing kaya maulagi may insakto mga reliyoso apan walang kinabuhi wala na bagong
Ingon diri mga kaigsunan sa Salmo, ilas nga mga bersikulo ang atong oras. Apil na gyud alas 6 mga kaigsunan, alas 5:35. Ilas nga bersikulo. Kung sa ingon sa Salmo 119 bersikulo, Lubita, kanto sa Lubita Italis. Ang pagkamatinudanon, maghatod kong kaayuhan. Tinoon ilit. Tinoon baguna. Bisan sa imong pagkabana, sa imong pag-asawa, sa imong pagkamatinudanon. Masalikat makas imong asawa. Masalikat makas imong bana tungkol sa imong pagkamatinudanon. Kaya kung dili gani, may pa'y mag-atang ka, usang kalimo ka baka, kaysa usang katawo. Kung maglaki na, magbisyo na, magbahin na, mangabit na, isa, sige pa na ni mong kauban, mangabit ko na. Eh wala man ay katagbawan. Wala kang tao nga wala kasabot sa pulong sa Ginoo, bisag tagaan ng butang, bisag tagaan ng posisyon. Mangandoy paglahin ng mga butang. Unang magarbo ang tao, kaya dili man matagbaw sa mga butang nga naangkon. Nagihatag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Una gihulat sa Dios sa igsoon. Ingon diri mga kaigsoon. Wala ako di ko mo ang butang oy. Di ko mo ang mga gamit. Kaya kini mga gamit na ako nahuktan ili ni ako. Ipiyalan ni Ginoo. Profesyon. Katungdanan. Dili ni ako kung dili gikan sa Ginoo, dili wa kay angayan, wa tay angay may suka mo ampon ini. Ministry nga gipiyal sa Dios. Ayaw nagako na kay dili na imuha. Ingon diri mga igsoon. Sa Kapitulo 119, versikulo 90, nandito sa 93, las nga mga versikulo. Ingon diri mga kaigsoon. Ang imong pagkamatinud-anon mulungtad sa tanang panahon. Wow! Nangutan ako karon. Angkod kanus ang imong pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kay ang Dios matinud-anon man. Ang problema manggod matinud-anon ang Dios ni atong matinud-anon kaniya. Higpit ang Diyos ni atong higpit kaniya. Siyempre, ikaw dili ka higpit niya, higpit ang Diyos nimo. Unfair. Mao nga sa kalibutan, kung magbisyo ang bana, magbisyo sa asawa. Kung sugarol ang asawa, sugarol sa ang bana. Kung palainom ang bana, palainom mo sa asawa, kaya mo na, ay, ikaw rabay kabalo. Di ba? Pero ikaw kagistuhan ng asawa, ayaw pagpadala sa imong bana. Kung ikaw ba nakakristohanon, ayaw pagpadala sa imong asawa. Ipakita ang imong pagkakristohanon at tubangan sa Ginoo. Aron ang imong hangbana, ang imong asawa, mablis na. O ang Diyos na ni Ana, mao'y magapabuhat niya. Unang atong mga kaigsunan, kung adunay bana nga dili pa hamtong sa pagpangalagan, o adunay asawa nga dili pa hamtong sa pagpangalagan, iampo ang imong asawa, iampo ang imong bana. Wow! Di ba ba na imong katungkanan isip Kristohan? Apan ko sige anak ni mong yaw-yaw, musamot man ang gagahin ang ulo, anak. Iapos Ginoo. Iblis ate pa na ayaw sige o bagulbol. Ipakita ang pagsakripisyo, pagpailog, pagpaubos kaysa diha sa imong pagsakripisyo, sa imong pagpailog, sa imong pagpugong, sa imong kagalingon. Isip Kristohanon, makita na sa imong bana, makita na sa imong asawa, makita na sa imong mga anak. Naduna kay pinasay, naduna yun kay Ginoo. Ang problema Kristohanon ka, mauna po kag panumbag, mauna po kag panampalok sa imong silingan. Manguna po kag pangyaw-yaw, manguna po kag pangaway, ay, wakay ang ayoy. O sa mga alam mo pagkakristohanon, imo na giyatanan, apingin na bisol. Apingin na. Ang pulo ng Kristohanon.
O sige mo dire na iso. Ang imo pagkamatinud-anon mo lungtad sa tanang panahon. Gipahiluna mo ang kalibutan diha sa iyang dapit. Kinsa man yung matinud-anon ang Dios. Kaya kung ang tao matinud-anon na maigsuon, dili na mahitabo. Lahi karon, lahi usab sa dusiman. Lahi ang desisyon karon, lahi na sa pang desisyon sa dusiman. Apat ang tinud-anay nga pag matinud-anon, kung unsa imong desisyon, maunay imong desisyon upang ang desisyon sa Ginoo. Good night, Pastor, o sa tanan nga mga kaigsuonan diha sa Ginoo. God bless everyone. Good night, sabi ang Pastora ya sa KSA sa Kingdom of Saudi Arabia. Ang Ginoo mag-update na ninyo. Although, ang Diyos ay mag-update sa inyong ginapon. Ingon din maison, gipahiluna mo ang kalibutan diha sa ihang dapit o ginimulungtad. Versikulo 91. Pinaagi sa imuhang pagbuot ang tanang butang nagpadayon hangtod niining adlaw kay sila imo mang mga alagad. Natanawa ra. Kung tinud-anay ko kang alagad, magpalibilin ko kang alagad. Apan kung dili gani ka tinud-anay nga mga alagad, ayay. Naadoy hinungdan, nanong wala ka mga alagad. Nanong wala na ka nahimong alagad. Kaya dili na mao'y plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Imo ra ng plano nga mahimo kang alagad. Imo ra ng paningkamot, wala ang Ginoo. Imo ra ng kuling-kuling, dili na kuling sa Ginoo. Kay lahi ang kuling, lahi ang iskuling. Ano na yung manato ng i-mention? Ano sa man nato masabtan ang litunganay, ang kahulugan sa balang kasulatan. Kinsa may gitawag sa Dios kaniadto, mga tao ng mga yanong, mga tao nga nagmapailugon, mga tao nga anda mo sakripisyo, mo trabaho, mo paubos, mo pailog, mo pugong sa kinabuhi. Bahalag daw to, bahalag panamas-namasan sa katilingban. Kung ikaw o ako magbasa ng ibang kasulatan, magkakatong magod ka. Ang problema, magsigir kag paminaw sa imong silingan, sa imong isig katawo, sa imong isig kamagtuto, utro sa mga batik-batasan, mapil sa kagkamatik. Nga naman, maumay imong ipaminaw ng mga batik. Maumay may imong ipaminaw ang mga chismis, mga chismis. Dahil una-una, dali ko dahil ikag, dahil kalami. Dahil mo apil po kag panakot, bisag wa kakita. Kini mga tao mo apil-apil ng panakot, kaya wala kakita, utro ko ng mananaot. Dino o dili. Ibig sa katilingban. Dili lamang sa sunod sa simbahan. Ibig sa komunidad. Ibig sa katawhan. Sa akong kinabuhi igsoon, paminaw na kong magdaot kami ni, ay di na ko anak magkakadoy. Eh kung imo nang tagdon, wapil po kag panaot, bitaw sa. Maog yung bitaw, binaunto po ka. Sigwa kay kalimutan. Imbis ang sala para sa iyaha, ikaw sa naapil sa kas iyang sala. Ning ambit kas iyaha pagkabot-boton. Ning ambit kas iyang pagkabakakon. Ning ambit kas iyahang pagkat tinumok-tumok pagkasugilan nun. Ayaw. Isilutan na pagin sa Diyos. Sumala sa iyang nabuhat. Ang Diyos may musilot. Kaya ang tao mga ison unfair. Labi ng dili, matinud-anon ato bangas Ginoo. Mudya sa naman na silang makita. Mudya sa naman sa imong pagkataho. Labi naglantahon ka. Namura na ka, musimos ay pagkataho. Idaon na yun ka. Apan hinunubin. Kung dili ka idaon sa Ginoo, tugat bida glory, itobog yun ka. Ingon diri igsoon, pinaagi sa imuhang pagbuot ang tanang butang
nagpadayon hangtod ni ining adlaw. Kay sila imo mang mga alagad. Wow. Kung tinuod yung kang iyang alagad, bisan sa kalisod, bisan sa kawaladon, bisan sa kasakitan, bisan sa balatian, mga problema until now and forever, imo yun alagad yun tas Ginoo. Amen ba? Balag sa wayon tas katilingban, sila naman na dili man ang Diyos. Ang problema manggod og ang Diyos mo'y musaway na nimo, og ang Diyos na maunay mo pahinumdum nimo kay tungod sa imong pagkagahi sa imong ulo. Amen ba? Mao nga ang Biblia, sakit di kay pamalandungon man, sakit pero makatabang sa imong Kristohanon nakahimtang. Kana umutuo ka, kana umutuman ka, kana ug dili ka magpakahigay sa atong ulo. Unang daghan kay mga alagad sa Ginoo nga mowalis kamatuoran, mao'y makontrahan, mao'y mapasanginlan. Tanaw ra gud si Jose, gidaot siya siyang mga igsoon, gihulog sa mga gibaligyag 20 centavos, gipasanginlan sa asawa ni Potiphar, gibutang-butangan, naabay na himo ang mga pagbutang-butang. Nagpabilin si Jose sa iyang pagkamatinud-anon, kay nakita ni Jose nga matinud-anon ang Dios sa iyang kinabuhi. Bahala ka na kung dili matinud-anon, masagdai kung dili mo to. Padayon sa pagpahinumdog, padayon sa pagwali igsoon. Kung imuha ng pugson na musamot mo nagkagahi ng uwa na matulpas na kasubo, ayaw pugsa igsoon. Ingon diri sa 92, kung ang imo ang balao dili pa maoy tinugdan sa akong kalipay, namatay na unta ako tungod sa akong mga pag-antos. Tanawa na ko na. Si Salmista David, niingon siya, kung ang kamatuoran nga akong nakuptan, dili pa ni tinuod, namatay na unta karon sa akong kakabos. Ikaw o ako, wa maka namatay sa kakabos, wa maka namatay, wa maka pakuraw eh. Kaya kung di pakurawan ka, patay na ka eh. Kung sa gingon ni Salmista David, kung ang imong balao dili pa maoy tinugdan sa kalipa sa akong kalipay, namatay na unta ako karon tungod sa akong mga panantos. Wala pa lang kita mamatay, wala pa mata mamatay sa atong balatian, wala pa mamata na namatay sa atong kawaladon, wala pa mata namatay sa atong kapobrehon. Makalungag pa matag bukas, makaana pa matag anak kung sa nga naan ang tanong nato. Di panalangin sa Ginoo ang mga bunga sa atong mga kamot, kay dunay Ginoo nga mo panalangin ni atong matinud-anon sa iyang atubangan. Wow. Unang diri maison kani ato permiro pa nato diri, wa gyud tay mga tanong. Ultimong galay bisag us kapunungan, wa. Kung panalangin ang Diyos, kung na po kayo buhaton ko ba na iyang tabang, magsige na po tag-imagine, magsige ginapit sa atong balay, o sa may mahitabo na to, wala ko eh. Ang mga tao, magialamon, mga kaigsunan, gusto na silang magkabisi-bisi, labihan, nga kabisi mga kaigsunan, kay malipay na sila, nga daghang income, labaw sa tanan, makabisi, ato pa nga si Ginoo sa iyang mga puluhaton. Naarap na ato ang pagmani sa oras man. Dili kay magsigir ato tagsulod, yaka diha sa sulod sa simbahan mga kaigsunan, wa gani kay maayong pagtulutan sa katilingpan. Kay magpaasit kita Kristohano, niya batasan nato pwede gupa. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa kinabuhi ni Ma'am Jingjing Simbron from Davao City. Good morning Pastor, kumusta? Happy place karong kapuntagon sa tanang mga Kristohano nga nagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Wow. Unang ikaw o ako, muprang kata igsoon.
Pero dili magpabilin tanggahig ulo at tubangan sa Ginoo. Tanawa si Salmista David, kung ang imong balao dili pa maoy tinugdan sa akong kalipay, namatay na unta ako karon tungod sa ako mga pag-antos. Wala pa man ka namatay. Kung nag-antos ka sa balatian, nag-antos ka sa kawalaton, nag-antos ka sa kakabos, nag-antos ka karon kung unsa imong giantos, masalamati ang Ginoo kay wala pa man ka namatay. Ingon si Salmista David, iko na kanako nga naadon ako'y gininhawa karon. Iko na kanako nga adon ako'y kusog karon. Kay pinaagi sa akong pagpasalamat nga tos Ginoo. Wow. Naay giandam ang Ginoo nga matinud-anon. Mga butang nga iyang giandam, alang kanimo, alang kanako. Mga butang nga tinuod, kay katong mga butang nga nawagtang nimo, katong mga trabaho nga nawagtang nimo, dili to tinuod nga trabaho. Gitraining ka ato igsuon kung unsaon nimo pag-manage ang oras o panahon para sa Ginoo. O sa diha nga moabot na ang tinuod nga mga butang, tinuod nga posisyon nga niabot kanimo gikan sa Ginoo, ampingin na kay pwede nang bawion sa Dios. Amen ba? Ampingin na, alimahin na, ati manana igsuon. O ang Dios na maoy magapamuhat yana. Kay ang atong trabaho, mao ang trabaho pagwali sa minsay sa Ginoo. O ang Dios na maoy magapamuhat yana. Bisa kung sa akong panipugpahay kang mawali sa social media, mayo kang muhanay, mga article, mga kaisot, o usapan diha, mga republic at abot na tana isot. Apan ang atong batas at kinaaya, wala sa Biblia, useless. Hambugiro ragi apon, useless. Tigpakaruing no ragi apon, sayang. Kristohanon nga ngalan, mga isot, mga marites ragi apon, sayang yan kung ang imong pagkakristohan. Palaaway ra gyapon sa silingan. Palaaway ra gyapon sa katilingban. Sayang amo angkon ka atubangan sa katilingban na kristohanon ka. Apan dili di ka tinuod na kristohanon atubangan sa kila. Ingon diri maigsoon, dili ko gayud kalimtan ang imuhang mga sugo. Kay pinaagi nini gihatagan mo ako kinabuhi. Unsa may sugos Ginoo? Natuman na to. Kung nahigugma ka mo kanako, tuman ang akong sugo. 1:14-15. Unsa may mga sugos Ginoo? Naangay nimong buhaton, higugma ang imong silingan, higugma ang imong sikataw, higugma ang imong kaaway, sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Di gani nato napabuhat. Tulamisap ta. Daghan kay mga katawhan, mga kaisyon nga makadungog yan. Diagod ko, makaba. Sunod anak pastor. Masantay mahimo anak iso. Ang mahimo nato mga pag-ampos Ginoo. Nga tultulan, lamdagan, ug lingkonon ang matapusan. Ikaw ug ako nagkinahanglan sa pagkamayo kanunay sa Ginoo. Ug dili kunin nato ikalimtan. Hangtod sa katapusan butlog sa kong gininhawa, dinhi sa silog sa kalibutan. Dinhi sa silog sa langit. Mag-ampot tamo mga kaisyon. Labing kamhanan o mahigumang ka ng Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban ka na mo. Salamat o Diyos na hintat ng dapit sa kamutagon ngayon manihatag. Salamat o Diyos sa gininhawan na imong bigyan ka na mo. Salamat o Diyos sa puso na imong gipagamit ka na mo matagad na. Aron kami o Diyos makapanayon sa mga idadlaw ng mga kalihokan. Aron kami o Diyos makapanayon sa mga idadlaw ng mga pagpugi din sa silong sa langit pa. Salamat o Diyos sa kanang karon nga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa may mga naso. Sa akong kapikas kinabuhi nga nakakaroon sa KSA kami. Ang pingi ang yan kinabuhi ug ligo na siya. Doon na may mga sakit nga mga pulong, mga pasulay nga mabot kaniya. Lord, ligo na siya.
Kaya ang paglaom kasiguran na agad kami mo amahan. Bisan pa man siya ang makaubanan o Diyos, akong isaling nga na kanimo, tungod kay ikaw makahimo sa pag-usap sa una-una kasing-kasing sa tao. Bisan pa man sa tanan ka nagwa sa Facebook Live, ikaw sa makapanalangin kanila amahan. Doon na sila yung mga panginahanglan diya sa espirituhanon nga bahin, mga panginahanglan diya sa material nga bahin amahan. Nang among kinabuhi, may sentro sa imong pagkamaayo. Bisan pa man sa ako ang isuon karon nga naa sa may amahan. Ikaw o Diyos magagiya sa iyang kasing-kasing una-una ang paglingkod. Ang paglaom kasiguruhan na argyon kanino amahan. Ang kompleto nga kayuhan magabot siya ang kinabuhi. Bisan pa man o Diyos na katawhan karon nga minaw sa Sign FM. Kaninging mao kadapit o Diyos nga naay mo kini nga instrumento aron ang imong mga pulong nga mensahe mahatod og klaro ug tataw kayo pinagi sa imong mga pulong. Salamat o Diyos, ikaw mag-bless kanila. Doon na sila yung mga problema, doon na sila yung mga balatian karon sa ilang pisikal nga bahin. Waa kinigikan kanila amahan. Ikaw pa o Diyos ay ilang himutangan karon. Ikat silang lapalapa nato kayo sa pinakaalin ulo. Kung akong hingin lang ang tanang matang sa mga balatian, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing, kompleto nga kayuhan, kompleto nga kadaugan, magaabot sa tanan ni atong nagatuman o yun kayo sa imong kabubuton amahan. Salamat o Diyos ni mga David, ikaw magalukog sa imong hamili ang kahong, magalukog ang imuhang gabhanang mga pako ni mga David. Imong tabunan o Diyos sa imong hamili nga dugo, nga walay buhat sa kaaway nga makagunpod ninyo. Bisan pa man sa tanan kay sunan din sa dapit sa balon. Dapit sa pilitigan amahan, dapit sa katwin. Kung sa imong mga alagad o Diyos nga nagtudlo o nagpaambit sa kamaturan, pinaagi sa imong mga pulong mga mensahe. Tugod di ang kaalam kay balon, gikan kanimo dili kay balon din sa silong sa kalibutan. Na mahimo kayo kami mapakyas, apan ang kaalam gikan kanimo, adunay kadaugan kasiguruhan. Salamat o Diyos, bisan pa man sa tibok na kong panimalangin. Sa among tulong ka mga anak, sa akong ugangan o Diyos, na kanunay nagatiman nining mga malapit. Salamat, hiningatak na og dapit sa kamuntakon, even sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell Candelario, uban silang mga kamanak, uban sa mga katauhan sa mga malapit sa Malabuyo o Diyos. Bisan pa man sa among general station manager, amahan. Ikaw sa mga pananangin ni Pastor Kim ay makasaon o ni Mama Elsa makasaon o sa ilang doon ka mga anak o sa tanan nga mga DJ sa MFM o sa tanan ni mong mga alagan Mama hindi mo nga dapit Lord way hunong o way puas ang akong pagpasalamat tungod ay ang kadaugan kasiguruhan na agyon sa imong mga kamot Lord. Salamat amahan akong iapong anak kanimo sa malabot ang pinilay nasa dili pa moabot ang pinilay o Diyos yahi ang ako sa kinabuhi. Iyahi o Diyos ang mga katauhan na ilang tibutan sa ilahang pagsulat o Diyos na may hinadlukod kung adunay kasing-kasing kabulawan ng ikan kanimo. Salamat o Diyos ako mga pag-apo anak kanimo. Proteksyonin o bantay ang ilang mga kinabuhi amahan. Madali ikaw o Diyos mag-aunag mamulahi sa ilang mga pag-travel, sa ilang pagbiyahe, kapaw sa tanan ining mga kanapin. Lukubi o Diyos sa imong hamiling kadugo, ang kadaugan kasiguruhan na naalagod kanimo amahan. Lugog himaya na nalagod kanimo ang tanan, pinaagi lamang sa imong bukto nga personal na mo nga manluluwas ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sa samang tagna sa samang higayon. Makamilit mo sa mga inyong nga lagad, maguban-uban taong mga lawa. Labi na sa kinabuhi ni Brother Rachel Gabas Singit. Salamat sa Ginoo. Doon na lang ko i-message karon mga kaigsunan tungod kay nausap ang among schedule. Karon kabon-tabon mga kaigsunan doon na may mga lakaw igsoon. Salamat sa Ginoo. Sa ngalan sa labing lang doon nga Diyos o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usap sa atong general station manager, Reverend K. Marian Makasaon. Ano sabi niyo kung ngalan ka? Kung nga higala sa kanila, kung ninyo nga sulugon, din sa social media, o sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyo ang mga radio set. O may punta ka na itong tanan, may pagpangapi, o may pagpamahaw, may pagsigay-sigay na iningtak na sa iyong kabuntagon o nining adlaw nga Martes sa Pizza 20 sa bulan sa Agosto sa tuig 2024.
Apit asab na mahuman ang ato nga bulan. Nasunod si mana magkaisunan, mauna sab na katapusan na si mana sa bulan sa Agosto. Ang Ginoo magampi ka na to, pag-ampingan tas Ginoo kanunay sa iyang pagkamayo, iya naglukuban sa iyang habiling kalugo. Pamagay maayo ang Ginoo kanato. Tugan pinagloroy mga kaisunan inintag na pagkapit sa kamuntanon. Salamat sa Ginoo sa mensahe. Ni Pastor Emilin, amin dalaygon daghan o daghan kayong salamat sa Ginoo. O gikan kayo ni Ma'am Jingjing Sembro from Davao. Amin amping Pastor o sa tibuok mong pamilya. Pamilya, God bless. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon o sa inyong pagpaambit o sa inyong pag-share sa maong programa. Ginoo magapanalangin. I declare blessing sa matagusa. I declare prosperity sa matagusa. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Gabas Singgit nga nag-apply karon paingon sa laing mga nasod. Ang Ginoo mag-apply kanimo sir. Yes. Gabas Singgit uban sa imong pamilya. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. To God be the glory. Ang kalampusan kadaugan naragyo sa Ginoo nagagikan. Atong Ginoo man bisan asat na may dagsa. Bisan asat ta ibutang sa ato nga trabaho, ilabi na sa imong trabaho ay mo nga puntahan isip na sa barko ang Ginoo magamping ka na imo. Gampingan ka sa Ginoo, ilabi na sa imong pamilya na nabilin din sa Pilipinas. God bless, o ang Ginoo magubad ka.